Tagiya sa usa ka panimay sa barangay Dumlong, Dakbayan sa Talisay, na biktima sa kawat samtang nagbakasyon niadtong long weekend. Anang detalye sa live report ni Marie Dumabok. Fem. Ang gitudlong kawatanlan ang nadakpan raw sab gabi pasado las 8 kagabi. Human na hulikam nga ana-ana kinisud sa panimay sa biktima pasado las 3 sa kadlawon niadtong Abril 30. Sa kuha sa CCTV footage, black and white man apan maklaro ang panagway sa kawatan nga nagatubang sa kamera. Sa CCTV footage, nag-iwag pa ang sospek sa mga butang nga mahimong makuha o posibleng wa masayod nga dunay CCTV sa suod sa balay. Nakausab sa CCTV ang paglakaw-lakaw sa sospek sa panimay ni Joseph Maricasas. May bakasyon ang pamilyang Casas nga mo'y nagpuyo sa panimay sugod sa Abril 29 ug nakauli gahapon lang sa buntag. Diha na nila masayri nga gikawatan sila sa ilan ng pagpamauli. Dulaan sa 200,000 pesos ang balor sa mga butang nga nakawat nga naglakip sa usa ka motorsiklo, mga laptop, iPad, sapatos ug uban pa. Tagiya sa balay ma'am ni Ari Dre sa atong opisina sa buntag. Then apan pag-investigate nato nakakuha ta og copy sa CCTV. Then na-identify nato ang suspect. Then sa atong follow-up natay mga items nga nawala dito sa balay nga na-recover. Mato di Caballes nga wa na sila maglisod pagpangita sa suspitsado tungod sa CCTV footage nga iya sa biktima. Nasikop ang usa ka Michael Oberes Dente, 34 anyos nga taga Barangay San Roque, pasado las 8 gabi. Giulagway siya nga notadong kiriwan og kamot og nasikop na semiaging tuig. Na-recover sa kapulisan ang usa ka charger, iPad ug puting sapatos nga gituuhang iya sa biktima. Nasakmitan usab siya og gidudahang illegal nga drugas nga mobalor og 34,000 pesos. Akyat bahay nadakpan ni pag 2021 ni record. Then kini nagsige ni balhin-balhin og balay dinhi sa atong syudad kay lagi sa iyang modus kanalang siya mobalhin. Then sa atong muna sa atong pag-check nato sa iyang arrest records nagit siya record. Apan hugot gihapong gimakak ni Dente nga siya ang nakuhaan sa CCTV. Wow sab siya kasayuran sa nasakpit nga illegal nga drugas ug sa mga nabawi nga mga butang atol sa iyang pagkasikop. Kanang ilang gipang ko anak ma'am, dili gid ako ma'am. Atol na sa CCTV? Ang ilang gid nananaw nako. Ya katong mga sapatos nga nakuha ug katong sa to iPad or sa batong Oh, tingkon na dong charger sa itchit. Dito ko ako lang lagi agin para lang dali ma'am. Ako kaso sa kinato ma'am, diri gapon ma'am pero ni nindang ko. Bisan kun hugot nga nihimakak sa pasangil ang dinakpan giandam na karon sa kapulisan ang mga gikinahanglan dokumento alang sa pagpasaka og mga kasong robbery, carnapping og illegal possession of illegal drugs. Samtang padanusab ang follow-up operation sa kapulisan aron ma-recover pa ang ubang mga kinawat nga butang. Lan? Okay, daghang salamat. Marie Dumabok.